panalipod sa among pagtuo. Mao'y among panalipod sa among pagtuo. Ang imong pagkabanhaw Ang imong pagkabanhaw mao'y saksi nga giluwas mo kami mo'y saksi nga giluwas mo kami sa among pagkamakasasala sa among pagkamakasasala pinaagi sa imong kamatayon. pinaagi sa imong kamatayon. Tungod niini, Tungod niini ipakita mo kanamo ang dalan kita mo kanamo ang dalan patulong sa amahan. tulong sa Ama. Kiablihan mo para kanamo Ibiyan mo ang gamhaan sa langit. ang ganghaan sa langit. Ay kami mahal na Jesus, aron kami makapasan sa among mga krus. O dili madala sa pagkasuko. Himua nga magdilabad dinhi kanamo Padiliaba gani kanamo ang imong kinabuhi ang imong kinabuhi aron ang tanan makakita aron ang tanan makakita nga ang imong pagpakasakit nga ang imong pagpasakit o paglangsang sa krus ug ang naglansang sa krus wala magawa. wala Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. maingon sa sinugdan karon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang katapusang pag-ampo. Ginoong Jesus, human makapalandongi ang imong pagpasakit, kamatayon o pagkatanaw, pinaagi demosyon sa dalang sa krus. Gilagi na mo ang kasubo sa among masala na maoy nakailimon sa imong kasakit. Nagpasalamat kami kanimo, Ginoo, sa imuhang pagkamanlubos. Ginoos Salamat, Ginoo, sa imong makasalubong kasing-kasing. kami kanimo Ginoo sa Salamat, isintas. Ginoo, sa imong pagtulong kanamo sa luma diha sa pulong ug buhat. Giyahi ug tutuli kami, Ginoo, padulong sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namo na nasa malay, pagdayo na imong alam, umabot ka namo ang imong bilihariya, patuman ang imong pagulot dili sa yuta, mayon sa langit. Ang kalan namong kadlaw ihatag namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among nasala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasalakan na. Dili mo kami itugyan sa panunod. Hinunualong sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo, wala ka ikaw sa mga bayi na tanan, Ang hulaan sa pagbubuhayan mo sa Jesus. Maria, inahan sa Diyos. Iyapong kami karno sa oras sa aming kamatayan. Amen. himaya sa Maan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan tanan. Amen. karon magampo kita sa atong Santo Papa. Amahan namo na nasa malay, pagdayo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong giharian, patuman ang imong pagbuot dili sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala
ingon nagapasaylo kami sa nakasalakan. Dili mo kami itugyan sa panulay. Hinualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos managani mo. Bulakan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulakan man sa kamunga sa tiyang mga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa kapuigan. Amen. Pag-ampo alang sa kalinaw sa tibok kalibutan, ilabi na din sa pulo sa Mindanao. Amahan na mo na nasa malangit, pagdari ko ng imong ngalan, umabot ka ng mga imong biharian, maduma ng imong pagbuhot din sa yuta, mayang sa langit. Ang kanon ng tagadlaw, ihatag nga mo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sila. Ingon nagapasaylo kami sa nakasalakan. Dili mo kami itugyan sa panulay. Hinualo sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakani mo. Bulakan ikaw sa mga babaeng na tanan, ug bulakan mo sa pagpuma sa tiyang mga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, kami sa oras sa aming kamatay. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa kapandahan. Pag-ampo alang kanatong tanan nga adunay unta kitay tinuod nga mapaghimusul o pagbiya sa pagbuhat sa mga